kwarta sa drugas magbaha sa umabot nga eleksyon. Mao kini gibutyag sa Police Regional Office 7 din adunay mga kandidato nga gipaluyuhan sa mga durugista. Samtang sa Balones Group giingong nga mipakusog pa silang operasyon sa drugas nga gastuhon na sa suportahan nilang mga kandidato matod sa PRO 7. Ani ang report. May pasidaan si Police Regional Office 7 Director Chief Superintendent de Bolsinas nga magbaha ang drug money sumabot eleksyon. Gamiton kuno kini sa mga drug personality alang sa ilang mga gisuportahan nga mga kandidato. Busa karon pa lang higpit ang monitoring sa kapulisan dili lang sa kalihukan sa mga durugista kundi apil na sa mga kandidato nga posibleng beneficiary sa mga drug money. Ang among gibantayan karon is baka nag-hoard kasi sila og shabu. Kanang kabalo mo, pura po nag-hoarding sa rice. Nag-hoard na sila, so karon kinahanglan og kwarta ipanggawas. Muna sa kanison, among gibantayan ay confer with the other agencies, pati ko sa PDEA, nga naman karon eleksyon na daghan ng among nangadakpan. Samtang gibutyag ni Sinas nga hingusga ng ilang drug operation patok sa Balones Group, gag-iisip sa kapulisan nga labing dakong drug group sa bagatampahin sa Sugbo. Bisan og way kasong giatubang ang self-confessed drug personality panahon ni kanhi PNP Chief Bato de la Rosa nga si Franz Balones ang gihapon sa ilang listahan kini ang nagpadayon sa drug trading. Monitoring closely sa iya kung kisa ito iyang mga network. Gawa sa drug money, gimonitor usab sa kapulisan ang gambling money gagamiton sa eleksyon. Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.